katunan nga kanon kadtong dili nimo ganahan. Okay? Ang dili nimo ganahan mao imong kanon. Hello mga kapuding, maayo nga adlaw. So, ang ato nga ginahimo nga video karon, mahitungod kini sa usa ka tawo o basin usa ka niini nga ginapahinumduman na nga bawal ang kaunon kay lagi naa kay balatian sulod sa imo nga kalawasan. Kung naa gani magpahinumdom nato nga kana bawal o dili palabian, paminawa pod ninyo. Okay? Paminawa ninyo ang tawo nga nag-concern nimo kay dili siya gusto o dili siya ganahan nga ikaw adunay mas grabe nga epekto sa imuha nga ginakaon. Kung ginabawalan gani ka sa pagkaon nga makadaot nimo, mas maayo pa og mo distansya naka hinay-hinay. Dili kay naay concern nimo nga ayaw lagi ayaw pero moingon na hinuon ka nga gamay raman. Ang kanang gamay diya mga igsoon kung mudako na mas grabe ang lala niya na. Mo na nga kung ginabawalan ka mas maayo pa og mo distansya ka gamay o dili na nimo na kuhaon kay sa diha nga mapalabian nimo og kaon nga kahibaw kang bawal kana sala na. Okay? Sala na sulod sa imuha nga panlawas kay imong ginaabusahan ang imong lawas nga templo sa Ginoo. Ayaw palabi og patay sa mga cells sa imuha nga kalawasan tungod lang sa pagkaon nga kadaghanan dili ka maka balibad. Okay? Mao na nga karon mga igsoon na usba ang naa sa imuhang gusto. Okay? Karon magunahon na ka nga ganahan jud ko mukaon ni pero bawal man jud. So ang imong katunan nga kanon kadtong dili nimo ganahan. Okay? Ang dili nimo ganahan mao imong kanon. Sama sa ikaw dili man kaganahan mo kaog paliya, kay pait, dili ka ganahan mo kaog talong, dili ka ganahan okra. Mo na nimo nga kaunon. Pero ang imuha nga ganahan kaunon like fries, fried chicken, or burger, mo distansya ka gamay. Kaya nga naman, sa diha nga mapalabian nimo og kaon kana mga fatty or mga cholesterol, mao na siya magpatay sulod sa imuha nga kalawasan. Kana imuha nga ginakaon, labi na wala kay exercise sa imuha nga lawas, imuha ra siya nga gipatay. Unsaon pa man nimo pagpahimaya sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi, sa imuha nga lawas kung ikaw mismo ang nagpaluya sa imuha nga seals. Okay? Mo na nga magigsoon kung badlungon gani ka nga kana bawal. Kung badlungon gani ka nga makasamot na sa imuha nga ginabati. Distansya gamay. Mas maayo balibad ka. Mas maayo dili ganahan. Again, kauna ang dili nimo gusto nga kaunon. Og biyae o kalimte ang pagkaon nga mao imong ganahan nga kaunon. Kasi diha nga imo na nga buhaton mas daghan pagkag mahimo sa paghimaya sa buluhaton sa Ginoo o sa pagpahimuot sa Ginoo. Daghang salamat. I hope nga nakuha ninyo unsa ka importante ang lawas, unsa ka importante ang pagpahimaya sa Ginoo, unsa ka importante ang mga lagad sa Ginoo. Babush.